Lalaking rider sa Cagayan de Oro City ang patay. Samtang samdan ang live-in partner ni ini nga angkas diyang nahulog ang ilang motorsiklo sa pangpang samtang pauli sa ilang panimalay. Ani ang report. Ikot lang daw, ikot kay basig budas magwa. Sabing iro ba, dili yung biya sing amo ba? Kini ang eksklusibong video nga gihatag sa GMA Regional TV gikan sa residenteng si Ruel Ugabang atol sa nahitabong rescue operation sa nahitabong aksidente sa sitio Kabula, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City, pasado alas 7 sa buntag. Sa video nga kuha ni Ruel Ugabang, makita ang pagtabang sa mga residente o mga personahe sa BFP o Oro Rescue 911 nga makuha ang biktimang babae nga nakahiagom og bali sa iyang tiil. Wala madugay, dali kining gikarga ngadto sa stretcher o gidala sa ospital. Wala mas laga pumuwi silang motor. Ang katong lalaki nabangag rin ang ulo. Ang ulo, ang babae napilo ang atil. Mo to nga. Ayos lang tabang, itabangan pa na mo kung pagawas ang pasakay sa tuwan ba ambulance. Patay sa aksidente ang rider nga si Joselito David, samtang ang kapuyo ni ini nga si Merly Gawingan ang nadala sa ospital. Milagrong naluwasab ang ilang binuhing iro kinsa sakay sab sa ilang motorsiklo ni atong higayuna. Sumala sa kapulisan nga posibleng kadlawon pa nahulog ang mga biktima sa pangpang ug uwahin na nga namatikdan sa mga residente sa lugar. Migawas sa ilang investigasyon nga gikan sa barangay Kamaman-an ang mga biktima ug papauli na unta sa NHA sa barangay Mambuaya. Naay posibilidad jud mga nakatulog ni sa kay gabi naman alas 3 naman so normal man na sa katao siguro kanang mga oras lami na doon na ipiyong-piyong labi na kay gikan pa pud sa nakabiyahe og taas-taas. Ang anak ni Merly nga itago nato sa ngalang Jane di pa makatuo sa nahitabo. Karga ni ini ang ilang iro nga nakalingkawa sa aksidente. Driver man na siya truck. Gikan sila sa Imelda. Tas giatot nila sa kamaman na nilang nilang truck. Dayon pauli na sa inyo. Nagmotor din sila kay naman yung motor sa kamamanan kay naman dato yung amo. Pauli na sa NHA. Rekomendasyon karon sa traffic unit sa DPWH nga mabutangan og dugang barricade among dalan, labi pa nga pangpang ang kilid ni ini. Kini lagi usahay pud nga nagdali ta nga makauli atong ipugos bitaw. Dapat man jud unta kung bation ta katulgo na mo relax na lang jud matulog na lang ayha na kung makatulog na pila ka oras ayha na mo balik og biyahe. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao